katik-tik di ame sa La Soledad. Kami sa La Soledad. ulo ini. La Soledad. Soledad. Lansoledad. Mabahala na. Sa una lang nagligo mo diri. Pero dili pa yung Buy-buyan man eh. Di man eh. dili pa yung La naway mga Soledad. kondo. Buy-buyag bang kayo ini? Oo, nagbalhin man kay sikat naman ko no. La Soledad la. Ini ako sa una sa Diaga pa kami. Mga ritaro kami diri magdala kami ng timing, manaan, sanan mangubong. Sanan magbaon-baon kami ng ang kalibre. Mga ong kami kilig kung sa una kami kuha. Ikaw, hala. Among gihapon. Manangab, gabi sa uba. Hamok, gadanggit, nakuha na ako. Mga katik-tik, ang dextrose namo, daon, aragamok, nagtapad sa lamisa. Dili pa si iya mo inom kay tagtagadan ako kay tagutom pa siya. Dito nagkuha pa ng sudan. Mura man taraw ka ng Amerikana. Amura ko ng Amerikana, nagutok-utok mo lamang ka. Tagbang ako na, ni kadagan Amerika. Ito, dadabo. Ibno doon mga tagiktik, adab na sa lamesa. Yapak mo inom kay tagutom ako. Doon pareha untana sa una ba, na mag-picnic kami. Na ay mamana, na ay manguhat tadyom, na ay mangubong, na ay uno dyan magtaan gani. Manayong. Bukot, ya pagbukat ka dyan sa pukot nga sa baruto, mga isda, magtuya kami inidaplin sa singod ini, bye-bye. Arang namo dito kabibo. Gerte pa nimong wapaha ato no. Bawal naman aron la. No to fishing daw. Para masulat rin. Unsay no profession. No to fishing. Adi na Bawal mga ng isda. kaya man. Pakanon lang daw. Ha? Fish feeding, pakanon daw mga isda. Ang dili pwede kanang mga kuam. Pabuto. Dilamita. Dili ba ang dili pwede sa una pwede man ta magdalang muskit manguha tag kanang ising-ising sa una pwede naman dalon dili na mo lang ginabawal kanang gina-preserve nila ang mga gagmay ban mga isda ina pinigwaon para magdagko. Ito nga kalawod. May sanctuary naman sila kuman. Nabitaw pa daw Nya. Nya kanang ang amo mga kanon magklase-klase lam. Daoy magdayanan biko, daoy kalibre, daoy kanang saging, tanan dao po dyan may bugas. Magtapok kami pag ang pangaon dito sa bato. Arang kabibuhir namo sa una. Kumantara mga binahira naman kay sikat naman kami sa una, naman may mga bayad. Adto Ito sa man na-discover ito. Bituon, hay raman Bituon. Adto sa Bituon kami. Adto manguha ng tayabadojong kanang Yabaduzong, di kay tayabas, dudong. tayabadojong lagi kanang purga. Tambay sa bitok. Pag purga taraw nimo magpahikaon ka dyan adto ra ka pirmi dito anang linaw-linaw sa bato. Magtilang ka imo kanuna. Pag ulit nimo iskataro og tagbito ka iskataro. Na ikaw mutuo ka dyan tayabadojong, tabayadojong. Yabaduzong. Mutuo ba ka tambay dyan sa bitok purga? Oo, kay ang nagkaon daon makakalibag man ang bitok. Ikaw tagpurga ka ni nanay sa una dito man lugwa sa ilong kay bitok kon man kaw. Kain. Ikaw
O may paglugwa sa ilog. Kay puno naman kuno bitok sa imo kay dako man kong tigan sa una. Inday. Yan na hibayo. Sa ilong tuyo kabok ang hinggo at talinga. Labi ang sa kupan. Mangguwa dyan basta kay daga na kabitok. Mangguwa. Kay uno man dyan suya man kaw nagpurgadadon. Iya, kay iya makma hibayo da purga madadaon. Na sinanay amo doon sa una Iya man. ba dojog o dojog. Nahinay ka na hinuon sa imo pagkutkot ang imo tanaay sa bitok. Amo dyan tunga sa taro. Amo dyan din ang iban. Di na mo agit sa labot. Daon sa ilong kay pulot mambong lungag. Bugi. Ay mga katik-tik, amo ini ako gipangita nga balanghoy. Kay dito ang balanghoy sa Davao, pait, gamot-gamoton, kari diri tignos, labo. Nya murag tamis-tamis, templado ni daan kay daplin manggod sa dagat mga katik-tik. Kating ka ang Lola Maria. Yung kaon ka ng kalibre. Nami, kaya mga tagik-tik ang kalibre kay Tignos. Labo. Naswa ko lang. Amo ni amo mga kinaon sa una, kalibre. Kung ganahan kami maglungag ng bugas, magdungag. Pero diyan kalibre ang kanon, pero daoy sudan nga tinuya, daoy sinugba, daoy kinilaw. Nga amo diyan kami, mga bata pa kami, mga taba kami. Amo ni amo buan lugar na madrilinyo, ang mga bata tinimbang way malnuris, katungod sa kadakod on isda. Ako na ke. Mga katik-tik, salamat sa sponsor ka 1 million. Ikaw saan eh? Maligo ako, si iya kay di man maligo kay di kuno siya makakita, di nira siya ibilin. Amo ra daw nay apasan ipusdak sa dagat. Mahuman kami. Dili ako maligo, mga tagik-tik kay diak makakita. Isara ko no kapas ano no niya ipusdak sa dagat. Ay sa una mga katik-tik ya man ini mga cottage wala karon na ana pwede maghigda kaw. Overnight daon na sa una kami panahon ya man. Manguli raman kami. Puro ra ni kalubinan sa una lang. Oo, kalubinan. Ini, singod ini. Ya man ini. Ya pa may resort. Pero si Waku guys. Si Waku. Ay, mga katik-tik. Masayom na ko. Mabuk ka lang. Ako na lay puli mga tagik-tik ang mama kay dili na siya maligo kay kuan ka nang di na kuno siya makakita. Ako man pahawiran, pahumuhuomon. Dili na. Pusdak sa dagat lang. Nga, pas ano na insing ngayon ipusdak nila. Duman ako rin dyan pas anong posda ko. Kabis lang.
Ay, kuman. Kuan na high-tech na dyan karadyo kay ini sa Daplin sa mga baybay daon na dayon himuan na mga resort. Sa una, Sa grabe. una. Yaman. Perting mingawan ni sa una diri, bye-bye lang yun, mangkalubinan, dagko nga, kuan, pero di pa karon grabe na. Gipangwartahan na nila sa una, marigo may diri, way kwarta-kwarta. Kung lagi manginghas na kami din sa una maniming. Dito sa tunga inighunas. Karon gihimo na nila Kuman karaw bayad na kaw. 20 ang kada Tag suyod. 400 ang cottage na ay 500 na ay 150 na ay 2. Hinday. Kung ako'y maligo, sabi ako magbayad ng cottage kaya di siya ako sa Daplin. Dito, no? Pero di man sa pwede nga, di ka mabayad. Amo sabi dito sa amo dito sa amo sa Kabogo. Daoy ko dagat, ako lagi magsugod maghatag. Ang mga ligo, at pero ako maligo dito sa lahi. Hawad man, kita o may limaw. Yan. Arte, nakaroon mga tao, sikat na taro, manggidaya ng mga tugtog. O mga videoke, manggiinom. Kamo sa una ma. Kami sa una yan sa mo, kalibrera, tubig. Amo ba uno, mangubong. Kung jaoy mamana sa amo, kugita, lapuan, kilawon. Way lamas-lamas. Kuan ras, hukarasin. Kay, may lamas na. Lazo man kami palitanan. Maura simpulir ko amo kinami sa una. Mag-eskwela kami, amo baon. Saging, iskabuok. Kamote, ilongag. Oh, saging kamote niya. Moingon pag itong akong iyan, ang iyamang kanon, kuan naman mi sa una nga lugaw, makuan ko ba kanang malipay na ko makakaon og lugaw bugas kay pero minti man kami kalibre saging. Nya moingon ko kamana man na. Pakan ako ng lugaw. Lato ako igagaw sa Rosalyn kay isa man lagi to kinamanghuran mo ingon sa nga azaw pagkan kay kan Rosalyn iton kay taghilantan in kumana. Kun hilantan sab ako imo sab ako lugawan kay matagaw na lagi kami ng linugaw kay pero minti gud mi kalibre saging nya muto nga malipay na ko makakaog lugaw. Ako mga katik-tik daan yun ako sa una di ako mukaon ng lugaw. Dili ako mukaon kayo kay silago diri sa Kabogo ako mga maguyang. Maglugaw man kay isa ka sopa sibo naman og maglungag tag pito man. Ang lugaw kay isa ka sopa puno naman kardero. Di ako mag-agwanta na lamang ko nan maglungag ako ng balanghoy, maglungag ko saging baron basta dili ako na nilugaw. Arang kalisod dito sa una. Sa isa. Oh, sa isa karon di pa mainti naman bugas. Karon naman. tara Hanap umita kay mga na. chemical karon ma. Mao Una gani. wa di halong Sa chemical. una kami mangani. Asa ra basuha di man may magpagaling. Ikaw ta sa aklipod kay basin pauna dyan Di insiwa may pagaling sa una. Bajo. Bazuhon naman namo. Magpista tag duha ka sako baduhon. Di baon sa man puto nga kada dungag bazo, kada dungag bazo ba lubok. Kagutaan ko ang kuyo. Taas ko kuyo gisi ang Ala, kay katulad din. Dire. Oo. Gikan sa eskwela magdala na kami ng mga sundang ato sa ampasong kay kanin talisay man. Oo. Nautod na balito niya kalima sa tumigba sa talisay. Kana bayeng kana Mamunga may itong lamikan un amura ng kuan. Aw kaniyang O kana kaniyang bunga. Oh, lami mura Mura man Murag ni. man ay gatas ma, murag Mura man puti. ni. Mura man ni. Mura man ni, mao na amo kalingawan og Pero kuan. buakon pa man na. Lagi. Buakon. Kadabrihan. Buakon gani. Naay dagkog unod. Dagan mga samad lagi. Nga. Si tatay sa una mangaywa. Alimango mga kasag. Pagdali na diha, pagdali. Klase-klase nga isda makuha ni tatay. Lipay na sabtaraw kami. Kayuta niya ako likod, kayuta. Kay una inta banga pa siguro niya ng Dali ah. bokdo. Lah, ito nga. Wala gani ko dira kalabunan na. Na. Pat. Na. Ito nga ka dyan. Lagi. Lagi. Nus-nusin ang balas. Sabi ni likod dyan eh. Nus-nusin ang ini, balas. Oo. Kaya aron malugod. Ang ganda ng pagkatagat ng ulo. Tagat. Ano ba makunlan magbayo ko maghigda. Nili eh.
Naon ni mo wak ba? Ana. Mula Wambak daw si Wako guys. Sige Wak! Sige Wak! Karga! Yun na yun. Ay, mga tik-tik. Uli na si Lola kay. Ikapoy nagkuan. Ikapoy nag-unsa. Kanang pang-unsa. Kanang pagkaon. Pangligo. Ikapoy na sa mga tik-tik. O, sunod na meron. Kay, maundang. Uli na may kay. Ang dagat o kay. Kuan na kanang. Kuan na ba kanang. Balod. Usog kang baha. Anak na diri at tapos lalong na. Sa oray mga ligo, ang bata di nang undag. Si Ipoy sad. Nga ulan po. Naulan sad. Oo, awang kuwan o. Ang kuwan, manggali ang kanang naiunsa. Nakuha na, pababa na. Kay lalong naman, diraw sa ubos. Lalong na dun. Nang gani ko maligo kay baha na kay si Ipoy manggani lalugos na kay nakainom nagkuan ng dagat na tapos kabuhi na siya karon aligo pa sa kuan tapos wala na sana lugos. Bye bye.